Sige, sikop tanin nyo akong kisay taya. Ibutang din Lucio. Dili ibutang ni Lucio ba? Sige. Tessa, ayaw mag-ikas. Oh, ibutang 20. Oh, si. Wala. Pagkasan kay si Binte. Tessa, ibutang ba? Si. Tessa. Ay, Maria. Ako mag-ipatong. Dali, ibutang. Dili na ibutang. Sige. Tugaya, oy. Ako na. Eh, talikod na dudong pawik. Ayaw, banaw. Sige, Tessa. Sige. Ikaw, Biti. Aysa, Bi. Sige, hinay. Sige, ikaw. Ikaw, Lucio. Ikaw. Lingkod. Tarunga. Dalang dito mo saktan ba? Sige. Tarunga. Doktor! Play na daya, karo. Play na, play! Doktor! Dili ka nakakuha ni Ruto ng pawik! Listen kayo ni! Doktor! Ng pawik siya kayo na! Ng pawik! Hilang! Siya! Wala! Lingkod. Kami tanan! Lingkod, may tanan! Tindog. Oh, dindong may tanan! Lingkod. Lingkod! Okay, dito ka. Wala! Oh. Awang yapon! Tindog. Tindog. Ayan! Wala ang sali! Naya, sige! Nadijud ka kakuha na tutong pawik! Wala na, balik na dun na! Sige. Sige, tara! Alian na! Galingan mo. Kinsa naman aron? Mpo, kinsa na po? Ato na pong anaon! Sikop! Sige, sikop!